RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Nga inig-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Arnold. Bisan unsa kabuotan sa usa ka bana, apan kun ang asawa dili na makahatag sa lawas nun nga panginahanglan, ang bana mangita og laing bakante nga sudlanan, nga kasudlan sa nagpanikad pang tinaguan. Nga ang gidak-on mura og piso nga karaan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Unsa pa? Naa si Gemma sa silong? Oo, dong. Naa, dong. Mubo ara bagsul og masayal, nak. Nato aso pa naglingkod. Kita alag espante, nak. Og mubo sa kaing sinina. Kita ang pusod. Nindutas pusod, nak, oy. Pusod rin nindot pa. Oh, kung lami ang pusod, samot na yung lami ang ubo sa puso, di ba? Unya? Nag-unsa mo kuno siya din, eh? Ay, ikaw ang tuyo, nak. Ah, lakaw, lakaw. Kanauga na yun dito. Naunsa ba tayo si Gemma, eh? Babay nga dako, unya. Mo ay mamisitas laki. Nagpakauwaw lang na siya da. Ako ba'y ikaw, nak? Tilawan na ni mo kausa. Lami ka ng bayhana, nak. No? Pa, wa ko'y gusto niya. Aw, kung gusto ka, ikaw nala'y panguyab niya. Tayo pa ba? Kanaugon ko siya. Ako siyang ituko nimo. Gana, nak. Sige, nak. Sige, nak. Ingna nga ako'y manguyab niya. Basta musugot lang na nako, nak. Kutok-kutok yung agi, anak, nak. Matay og di ba? Day, Jem. Ayaw nag-usba ni imong gibuhat, ha? Nga ikaw mo ay mamisita og laki. Uy, milad kayo na, uy. Ang mga tao nga nakakita ni mo ron, nga ikay nanong din sa amo, ikaw tingali ron ang ilang gilibak. Ay da. Bahala og malaslas ng baba sa itong mga silingan og linibak nako. Basta kay way magbuot nako og ako'y manong og laki. Dako ko gusto nimo, Arnold. Busa sige na. Panguyapin ako. Sige na, Arnold. Ay, wala gid ko'y gusto nimo, day. Busa sige na, day. Lakaw na. Uli na sa inyo ko. Sige na, day. Asa ka uli. Ni ana noon ko niya. Muuli na noon ko. Arnold. Sino mo, ay? Imo na kong gigakos. Ano mong dugan, ay? Ni dapat sa akong dugan. Iyo, day. Buhi ko, day. Asa ka buhian. Ang imong abil, bi. Ukuban ko ni, bi. Kana, kana. Baos gyud og hawk. Lips to lips ta. Bahala na ni. Ikaw bitaw ang nanong dili. Sa akong tikapingon sa akong kwarto. Ay! Sige, Arnold. Tada ako sa mong kwarto. Aron makaplastar taog taron. Tada ako sa mong kwarto, Arnold. Oh. Arnold, tagbawa ko. Lipaya ko. Arnold, Arnold, Arnold. Kabuya eh. Nalipay ka ba sa atong gibuhat, Arnold? O, Jem. Maiyuhan mong mudaw eh. Bibisan, dili na ka virgin. Pero, hugot pagyapon ka ika. Arnold! Nak, umana ka, nak. Hala, si Papa eh. Nagpaabot din na to nga mahumanta. Oo pa! Human na ako pa! Gawas diha, be. Gawas, nak. Ako na sa'y sunod. Gawas diha, nak. Day, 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 Jem. Muli bansin ko ni Papa, day. Gusto sa siya nga, mutilaw nimo. Yung ako, be. Patilawag, kausas Papa. May nga no, good. Dili ko babaeng burikat, no? Nakagusto lang ko nimo. Mao nga ako may nanuong nimo. O karon nga may nahitabo na nato. Kinahanglan nga imo kong pakaslan. Uy, buyag. Di ko magpakasal nimo da, Jem, uy. Wa ko'y gusto nimo. Wa, Jem, ah. Tinuod ba yung gisulti gaw, pater? Nakagusto na ko si Daisy. Ay, sos, mo may sulti niya na ako. Mugiyab ko no kaniya. Bili mo, di kaniya pagyason. Iya di ka sulton. Mao ba gaw? Kung mao, mamisita ko niya gaw, pater. Ang tinuod gaw, siya akong nagustuhan. Busa ina siya gaw. Nagkaroon gabi eh. Mamisita ko niya. Ingna dayon gaw. Oo, lagi gaw. Tilaw na yun siya ng imong piso ang karaan nga ang giling ang gilingin nun. Murag piso sa karaan. Ay, grabe kayo. Perbida. Ako to, sisi, ha? Kaya na rin tabi. Oh, uy! Ay, kabala ka. Kung magka-uyo ni Daisy, hatagan na kag kwarta. Ha? Sige na dayon. At tuan na siya gaw. Sige na dayon gaw. Salamat eh. Salamat kay Daisy nga imo dayon kong gisugot. Salamat gyud kaayo, Day Daisy. Kana tungod kay nahigugmasab ko nimo, Arnold. Pero unsa Day Daisy, ha? May sakit ba ako? Doon ako'y sakit, Arnold. Ha? Ikaw? Doon ay sakit. Unsay sakit nimo, Day Daisy? Ha? Unsa? May sakit ko sa kasing-kasing, Arnold. Ug matod pa sa doktor. Dili ko mahimo nga mangal sa ugbugat. Aw, kana ra di ay. Abi na kog unsa ng sakita. Abi na kog may sakit ka na diha nga kanser. Okay ra na dayo eh. Kung ako imong bana, ipasalig ko nimo. Na dili ka paasahon og bugat. Dili day Daisy. Salamat, Arnold. Gusto kong magpakasal dayon ta. Di ko gusto dugay nga uyab-uyab. Magpakasal dayon ta. Sugot kay ko day. Nahigugma ko nimo. Busa. Pakas lang tadayon ka sa labing daling panahon. Daisy. Oh. First time na ako. Uday, karon niya. Agay! Ah, kasakit. Di nang hinagi. Aray, kasakit. Imo pagit kong gitatugan. Kapiyot ng... Arnold, mag-isod ko kinawa. Bukat. Agay. Nakuyapan si Daisy. Day, day Daisy, day. Day. Nakuyapan ko siya. Ah, bahala nakuyapan siya. Padayonon ko ning akong gibuhat. Daisy, day. Tagmawagin ako eh. Oh, si Daisy. Wa pa gini siya mabiliki sa iyang panimuot. Hala, hala. Hala, ako pa ni siyang ginatugan bayo. Dili pa ni siya mayo nga pabugatan. Day, day, day. Day, Daisy, day. Day. Uy, Diyos ko. Hospital. Dalo ko siya sa hospital. Tabang! Tabang mo! Tabang! Nah, gidangat ani. Mao pa gani pagturjak ni Mus imong asawa? Nadadayog ospital? Opa, ug matod sa doktor, dili gid ko maayo nga sigihan og tudjak ang akong asawa. Kay gawas nga masakiton siya og kasing-kasing. Ay sakit pa gid ko ni siya sa matris. Bawal di ni Daisy ang pagpaghilawas pa. Oy, oo niya. Unsa may huna-huna ni mo ron, ha? Ambot lang ini pa, oy. Gusto ba kay ko nga mutudjak sa akong asawa? Kilami gid ko si Daisy. Pero bawal man ko no. Oh, ang imo buhaton, nak. Tutuki na lang na. Magabit lang ko pa. Musabot naman tingali ng akong asawa. Di ko mabuhi kung way tudjak po, oy. Aw na hala. Maorog mo ka na isulbad. Sige, pangabit. Pangabit, Arnold. Maubagaw, patir. Ingon ana ang gisulti ni Gemma. Oo. Ang mo rin siyang lipay mo. Kaya ang tuod ko no karon. Gusto kaya pa siya nimo. Wa mo na ko'y gusto ni Gemma, gaw. Pero, di man mahatag ni Daisy ang kalipay nga akong gipangita. O ba? Busa bahala na lang niyo, eh. Mga bit ko. Og si Gemma ang akong gabiton. Kana. Si Gemma. Maayo na. Mao na importante. Ha? Kung maminyo na ka, kinan mga bit yun ka. Mao na good move. Karon nga nagkarelasyon na ta og usab, og nahatag ko nimo ang kalipay nga wa mahatag sa imong asawa. Buwagi siya. Kita ang magtipon. Magtaban ta. Biyae imong asawa, Arnold. No, Gemma. Mahal ko si Daisy. Dili ko makahimo og biya niya. Kung dili ka makagwantay nga atong relasyon, nga ingon na ini, mangita ko gayong babae nga musugot nga himuon na akong patyanan sa akong kahidlaw. Dili ko makahimo pagbawag ni Daisy. Dili, Gemma. Arnold. Oh, sige, sige. Musugot na lang ko sa gusto mo. Ayaw lang ko buwagi, Arnold. Dili ta magbuwag. Dili, Arnold. Nahadlok nga akong buwagan si Gemma. Nga mamisugot na lang siya sa tinago-tago namong relasyon. Kaya dili ko makahingo sa pagpakibuwag sa akong asawa. Mahal ko ang akong asawa, bisan inutil siya. Mao kato kasama ang kaagi ni Arnold dinhining tulumanon. What's the style? Mahal ang asawa bisan inutil siya eh style. Kini maong sugiranon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.